Tungod sa kagahi og ulos sa mga drivers sa mga public transportation sa pagtuman sa social distancing, posibleng ipadakop sila ni Cebu City Mayor Edgardo Lavilla. Samtang gipasalig sa mayor nga maapuran kadto mga underprivileged nga mga lumulupyo sa dakbayan ining 100,000 kasakong bugas nga gipalit sa dakbayan. Ani ang report. Mas istriktong pagpatuman sa protocol batok sa COVID-19 ang ibando ni Mayor Edgardo Lavilla. Kung dili madalas hangyo, ipaaresto gyud aron magmatngon ang mga driver sa pagtuman sa social distancing. Kini nunod sa obserbasyon nga wa gyud mo tuo ang mga tao sa 1 meter apart protocol. Maximum tolerance, pero kung di gyud mo patuo, then of course we will impose the necessary sanctions under the law. Hinon, nagkasabot ang mayor sa sitwasyon sa panginabuhi sa mga drivers apan. Gikinahanglan nga mapatuman ang lagda alang sa kaayuhan sa tanan. Apil ang mga drivers ug tanang maapektuhan ang kita tungod sa gipatuman nga general community quarantine ang magkadawat og bugas gikan sa dakbayan. Apan gipasabot ni Konsehal Raymond Garcia nga dili tanan sa barangay ang makadawat sa anglit kadturang mga apektado ang kita. Gikatakdang ipang-apod-apod karong Miyerkules ang mga bugas sa tag 25 kilos kada benepisyaryo. We are going to prioritize those who were displaced because wala na yung mga trabaho and the poorest of the poor. That is why we have a profiling first before we give the sacks of rice. We'll make it a point that politics should never be a factor because this is a problem that is common to all of us. Kauban si Marlon Mirgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.